Ezekiel 26. Unya sa unang adlaw sa bulan sa ika-11 nga tuig sa among pagkabihag, miingon ang Ginoong kanako. Tawo, miingon ang syudad sa Tiro bahin sa Jerusalem. Aha, naguba na gayud ang ganghaan nga agianan sa nagkalain-laing katawhan, busa makasulod na ako. Ako na usab ang muuswag kay nagunob naman siya. Busa nag-ingon ang Ginoong Dios, ako'y makig-away kanimo o Tiro. Ipasulong ko ikaw sa daghang kanasuran ug sama sila sa mga balud sa dagat nga mohasmag kanimo. Lumpago nila ang imong mga paril ingon man ang imong mga tore. Kaluton ko ang imong yuta aron makita na ang kabatuan. Kaliwad-an kanaunya sa dagat ug mahimo kang bularanan sa pukot kay mao kini ang akong pagbuot. Kuninitan ka sa nagkalain-laing nasod ug puungon ang imong kalungsuran pinaagi sa espada. Sa ingon makaila ang kanasuran nga ako mao si Yahweh. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ipasulong ko ang Tiro kang Nabucodonosor, ang hari sa Babylonia, ang labing gamhanang hari. Gikan sa mihanan, magdala siyag mga kabayo, mga karwahi, mga kabalyero, ug daghang kasundaluhan. Puuhon pinagi sa espada ang imong kalungsuran, libutan kaniyag paril ug magtapok siyag yuta, ug himuon niyang atop-atop ang mga taming silbing panalipod nila batok kanimo. Kunya, iyang ipadumbol ang imong mga paril ug pinagis sa mga wasay, lumpago niya ang imong mga tore. Tungod sa kadaghan sa iyang mga kabayo nga nagdagan, matabunan ka sa abog. Matay og ang imong mga paril tungod sa kagahob sa iyang mga kabayo ug mga karwahe. Inigsulod niya sa imong mga ganghaan. Tunog-tunuban sa iyang mga kabayo ang imong kadalanganan ug pamatyon niya sa espada ang imong katawhan ug pukanon ang imong dagkong mga haligi. Panguhaon nila ang imong mga bahandi ug mga baligya. Lumpago nila ang imong mga paril ingon man ang matahomong kabalayan. Unya ang imong mga bato, mga troso o yuta itambog nila sa dagat. Pahunungon ko ang inyong mga pag-awit o dili na gayud tugtugon ang mga lira. Mahimo ka na unyang pulos bato, diin adto ibulad ang mga pukot. Dili ka na gayud tukuron pag-usab. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Giingnan sa Ginoong Dios ang Tiro. Dili baka mokurog sa kahadlok ang katawhan sa kabaybayonan tungod sa kagahob, sa imong pagkapukan o sa inagulo, sa mga samdan sa dihang pamatyon ang imong mga lumulupyo, ang tanang hari sa mga pulo, mga naog unya sa ilang trono ug bukaso nila ang hariano nilang kuko ug ang binordahan nilang bisti. Bulingkod sila sa yuta ug magpurog sa kalisang tungod sa imong gidangatan ug dili sila makahunong pagpurog ug motuaw sila. Ang bantugan nga syudad nalaglag ang iyang mga sakayan na banlas gikan sa kadagatan. Ang katawhan niining syudara mo'y nagmando sa kadagatan ug nakapalisang sa tanan nga nagpuyo sa kabaybayonan. Karon sa adlaw sa pagkapukan niini nangurog ang kapuluan ug ang ilang katawhan nakurat sa maong pagkapukan. Kini ang giingon sa Ginoong Dios, sa dihang gun-ubon ko ikaw, may sama ka sa usa ka syudad nga walay tawong nagpuyo o kasanapan ko ikaw sa lalong nga tubig. Itambog ko ikaw ngadto sa buong tipon sa mga tawo sa karaang panahon aron dili ka napuy-an ug wala ka nay dapit sa kalibutan sa mga buhi.
Paiagumon ko ikaw sa makalilisa nga katapusan o mahanaw ka na sa hingpit. Bisan pagpangitaon ka, dili ka na gayud makit-an. Nag-ingon ang Ginoong Dios.